Sa pagpamalandong nato sa atong general theme niining ato karong misa de Gallo nga mao ang Pilgrims of Hope, akong ipaambit kaninyo sulod niining siyam ka mga adlaw ang kining gitawag nato mga gifts and fruits of the Holy Spirit, mga virtues nya magsugod ko pagpaambit diha sa word nga hope. Gahapon ang atong ipamalandungan ang letter H nga humility. Karon O na sad stands for obedience. Ang pagsugot, ang pagtuman, ang pagsugot, pagtuman, pagsunod. Ano? Sige, lingiyay mong tupad. Yung na ni tuman ka sa gustos mga asherits. Yung na. Tuman, wa. Naay duha ka klase sa obedience. Naay gitawag nila willful obedience, na asay blind obedience. Sa inyong pagsugot ro sa inyong kinabuhi, unsa may kasagaran ninyong gigamit? Blind obedience or willful obedience? Wasan mo kasabot. Kanang blind obedience, bahala nag sayop, bahala nag makadaot, basta giingnan ko sa akong gitahod nga authority, sundon ko ni. Mao na gitawag blind obedience. Ang willful obedience, kana bang mag-imong timbang-timbangon og angay bang sundon o dili. Mao na willful. Mao na ang gitawag og tawhanon nga obedience. Pun-a natog ikatulo og kini maoy gigamit ni Jesus og ni Mama Mary og sa mga santos. Unsa man? Dili blind obedience, dili sad lang willful obedience, kung dili selfless obedience. Selfless. Ana. Giling nga imong tupad. Ing naasa ka ng tulo. Nganong, unsa na nga matay na mo diha? Lingi ba? Lingi. Lingi. Ang di mo lingi, blind. Lingi. Lingi. Karon, niining tulo, dunay duha ka masters sa atong kinabuhi nga atong gamitan, either blind, willful, or selfless obedience. Kinsa maning duha ka masters dinis kalibutan? Ang yawa o ang Ginoo. Ana. Inigamit na to aning tulo ka klase sa obedience, kaning blind, willful, or selfless. Kung asa ka maduol, asa ka ma-closer, maunay imong master. Pananglitan, blind obedience. Kanang naay mo ingon nimo, tiguma gyud imong kwarta. Tiguma gyud. Ana, kinsa may master nimo ana? Asa man ka magpaduol, sige nimo tigom og kwarta. Asa man ka maduol? Bahala na mo diya. Nya willful, imo ginang himuong prinsipyo nga tigom yun, tigom. Ana. Nya selfless, bahalag wa ko'y kaon, basta mo tigom jud kog kwarta. Selfless magyapon na. Nya, asam na padong. Asa man ka maduol? Sa Ginoo o sa demonyo? Matod pa ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Pananglitan sad, kanang ingon nga kinahanglan jud ka ikagyud gamhanan sa tanan. Kinahanglan mudaog jud ka sa eleksyon. Ikaw gyoy mapili. Blind obedience. Unsa man? Bahala nag ingnon kong patya na, dauta na, sawaya na, haron mapilde.
ako nang buhaton. Bahala nag-amigo misuna, amiga misuna, basta lang ko mudaog. Mao may sugo sa akong amo, ako gining daoton. Kana blind obedience. Asa man ka maduola na? Sa Ginoo o sa yawa? Kusga. Kusga pag yun. Kusga tingog ninyo mga yawa. Mana, blind. Di na ko maghunahunag unsa tas una, amigo bata, amiga bata, mamatay ba kaani or dili, magantos ba kanig sa dili, basta gisugo ko sa akong master. Ikaduha, willful. Ako ning baruganan, dauton tika, patyon tika, aron ako gimudaog. Sama na, willful. Nya, selfless. Bahala nagmamatay ko, bahala masawayan ko, bahala nagdaoton ko, basta buhaton ko ninimo, buanga ka. Ana ba? Namasay mamatay ka usahay sa imong pagbuhat, ana. Selfless gyapon na. Pero ang imong gigamitan, ang pagdaot sa imong isig katao. Mao nay makapaduol nimo siyawa. Lain na sa example. Kanang mupalit kag slot. Blind. Basta gibaligya ang slot sa simbahan, ako ginang paliton. Blind man na. Di na ko maghunahuna unsa pay dangatan, basta gibaligya ang slot, ako nang paliton. Napagitegi pang-offer diha ka na mga Christmas balls para gratitude and sana? Kana diya ba? Kusga. Petitions and gratitude. Pasalamat o pag-ampo sa Ginoo. Nya, symbolic atong ipangsabong diha. Nya, muhatag dahin mo diha og love offering. Ana. Nahurot na bagpalit ang atong mga inani? Wala pa? Inig offertory, ang nagdag sibot, sundi og da og ingon ani. Kaya na may uban, ditso lang ari, nyawa sila kay bao. Inig humas communion atong ipang-offer ang inyong petitions og ang inyong pasalamat sa Ginoo. Symbolic. Nya, muhatag sa mong love offering. Basta na i-offer, na ay fundraising ang simbahan para sa simbahan, ako ginang baruganan, mo support gyud ko ana. Naidaghan anang nihimo din Unya, selfless. Kanang moingon ka, bahala wa na ko'y pliti padong uli, maglakaw na ko, ipalit ko gyud nig slot. Selfless man na. Bahala wa na ko'y kaon, bahalag din ako ka eskwela or din ako kapalit og uniform, ipalit ko nig slot. Selfless mangyapon na. Asa man ka maduol kung imo nang sundon? Sa yawa o sa Ginoo? Hoy. Siya bahala na mo diha. Karon kung maduol tas Ginoo, there is always hope. Meaning mag-anam og kanindot ang atong kinabuhi basta duol tas Ginoo. Magkaanam gani kag kaduol sa yawa, mag-anam yung kabati ang imong kinabuhi. Muna din sa atong ebanghelyo, doon na din mga kaliwat ni Hesus nga nabihag ngadtos Babylonia. Ngano man nagbuhat na silag mga pagsupak sa sugo sa Ginoo. Si Abraham nagtuman sa sugo sa Ginoo, nagmabungahon. Si Isaac, si Isaac, si Jacob, si David nagmabungahon. Pero ang gasunod ni David, nagsige na magbuhat og dautan, nabihag sila sa ilang mga kaaway. Ngilingya imong tupad, ing nawap ka mabihag. Daghan kay mga bana nabihag sa yawa. Wa na magsigig higugmas asawa, tuanas kabit, tuanas sa ilang tuanas mga GRO, mga prostitutes. Sorry mga prostitutes o GRO. Pero maunay ingon ana nangabihag sa yawa. Mga babae karon wa na kayo'y mag-value sa virginity o purity. Bisan gani mga high school, mga grade 6 gani ang uban na anay mo kumpisal nako usahay panagsara noon nga nag-premarital sex.
Pero sa dirinas mga kanang high school, mga senior high, labi na gyud college, oy, rampant na kaayo. Gilingay mong tupad, naliwat pa kang Mama Mary. Naliwat pa ka ni Mama Mary, nga virgin and pure. Wa na kayo ni balyo anak karon. Mailhan na nako kay hapit 99% sa magpakasal nga akong kaslon, pulos na gyud, wa nay balyo nila ang virginity and purity. Nag-premarital sex. Ngano man, giguroy na biktima sa dili yawan o dili Diyos nung sugo. Ana. Unya, unsa may resulta? Daghan karon mga batan-on, way klarong paglaom sa kaugmaon. Ngano man? Wa may klarong ginikanan. Wa may klarong ginikanan. Ang iya na sang mama nga napaanakan og lain, na nasay katipon lain. Siya sa di kayo kaduol kay dili niya ikasinabot ang iyang stepmother or stepfather. Nasay uban mga anak babae giunay sad og molestiya sa stepfather. Kaya ang mama tuwa na sila ing kuyog. Na-discourage. Ako, pila na akong gikaunsilan din eh. Gusto na, katulo na nag-atim og hikog. Pakitaon pa ko sa agi sa iyang linaslasan dire. Ngano man, gimolested sa iyang stepfather. Ngano man na, kay nagtuman man sa sugo sa demonyo. Sa atong kaugalingon, mga igsoon, kinsa may sugoon sa demonyo, kaning atong lawas. Imong lawas. Lingi ay mong tupad. Na kumusta na imong lawas? Kanang obedient kay lawas, mao ginay pirming mabiktima sa yawa. The flesh. The desires of the flesh. Mao na, bisag pari, bisag obispo, bisan pag presidente, bisan pag mga hari, mabiktima ginaana kung di ka magbantay. Mao na ingos Jesus, deny yourself. Follow me. Deny yourself. Sige, lingay mong tupad. Nasugod karon, din ako mukaon. Nasugod karon, din ako mukaon. Nya moingon day na imong tupad, uy, mamatay ka na. Isa, I deny myself. Di ba? Ayaw sus. Mo bitan na din simbahan uso kay ng fasting and abstinence. Kana ding nag-abortion, kanang naglaygit, nagbasiktomy, nagpills, nagkondom, nag-IUD, nag-transfer sa ilang gender, nag-same-sex union. Pulos man ni sila mga biktima sa desires of the flesh. Makahatag ba sila maayong paglaom? Di, oy. Way paglaom. Siyunang ka ng imong bata, nga naas imong tiyan, imong gipatay. Nga pabay paglaom ang bata, nga imong gipatay, so sa imong tiyan, wa na. Imbis mo sidlak ang iyang kinabuhi, imong gipatay. So sa imong tiyan, nya matod pa sa record sa Google, 73 million ang mamatay kada tuig sa induced abortions, 200,000 every day. Nya karon unsa na rong orasa? Kada oras mag-average og mga 9,000 ang mamatay. So sugod alas 12 hangtod karon pila na kabuk namatay, nawa na ang paglaom. Maingon nita, the youth are the hope of the nations. Unya gipangpatay naman, wa pa gani kagawas. So 73 million ang nangamatay nga paglaom sa kalibutan every year. Di ba? Simple ra na nga matik-matik. Giling ya imong tupad kablita kay murag natuog na. Ing na swerte ka, wa ka maapil sa 73 million. Ing na swerte ka. Wa ka maapil sa 73 million. Pasalamati ang inyong ginikanan, mga anak. Salamat nga ang among paglaom inyong gisuportahan. Wa mininyo i-abort. Ing na. Bahala na kung saan ang klasiha sa ginikanan ng imong nakuan karon, pasalamati. Kay dako kay na gracias Ginoo nga naa kay ginikanan
nga nihatag nimo the way to the future, the way to your hope. Mao na kamo mga anak, magsigtubag-tubag na inyong mamag papa tungod lang kay wa mo kauyon sa ilang batasan, hunungan na gamita ang selfless obedience. Selfless. Wa jud ko kauyon nimo pa, wa jud ko kauyon nimo, pero kay ako man kang mama o papa, unya gisugo man ko sa Ginoong tahoron tamong mga yawaa mo. Ana. Bahala na lang. Naghilak imong mata, manglaba ka dito, di apagayaw-yaw sa imong likod. Unsa man imong linaban? Unsa man nagalagon lang nang laban. Ingkapsus dili pa lang gyud ginikanan kalami nagyong patyon, pero selfless obedience. I deny myself. Nindot talaga ana. Nindot kay kag paglaom, buhi kay imong kaugmaon ana. And that is the life of Mary, Jesus, and the saints. Sakit kay malansang sa cross, pero mao day tuburan sa nindot nga kaugmaon. Muna ako ninyo dinhi, kamong manimba, musimba pa man mo ugma, kung buhi pa mo. Ayaw na gid mo anang palayo-layo Sikit to the altar. Mao gini atong prinsipyo dinhi. Paduol gyud, paduol. Unsaon man pag situit nga duol kas altar nga naa ang Ginoo mabuhi pagbalik og mahimong pagkaon nato. Unsaon man pagsiguro, ayaw gyud pagbutang og bakanting lingkuranan sa imong atubangan. Igsud nimo simbahan didto lingkod sa pinakaunahan nga lingkuranan. Pinakaunang bakanting lingkuranan duol din his altar. Nya nay ato mga ashirits makatabang na. Ayaw lang sad pagsupak-supak nila kay mao man sa ilang orientation. Mo na makadetect dayon ko sa mga yawanon nga manimba kay magpalayo man na sila. Kana bang nadas yawa adto na sila managluklok sa kilid-kilid. Ing kadi amang kukoy sakit pader, madaot man kukus hangin, selfless diha lingkod diha. Kung sa imong gihuwat, mabangga ka, unya mo imong mamatyan, mamatay ka sa electric fan, tungod kay nagpaduol kas altar, dritso kas langit. Kaysa mamatay kas pag-angkas nimo sa balhabal karong taod-taod. Ang pinakasakit pagyutan-aon, makita ra ba na nako diri, inighumag pangalawat, manglakaw na ang kadaghanan, mamiya nas misa, mamiya na gikaon ang Ginoo niya namiya. Wap ang mahuman ang Ginoo mga igsoon. Naa pa sa ipabawon ang final blessings. Ay daghan kayong assignment oy. Part na sa ipabawon sa Ginoo kana mga announcements, mga unsa pa diya. Part na manglakaw na, manglakaw. Oy maghilak ang mahal nga birhen. Magsige mog tan-aw sa inyong rilo kadugay bang nahumagwali ning paria. Pero sa inyong cellphone, hangtod kaadlawon, siging tanaw anang walis yawa diha, games, scatter, mga, unsa pa na, TikTok, mga yawanon kay tanan, siging tanaw di nahapit matog, bisag naghigda na halahangad gid anang cellphone, hangad anang cellphone. Unya sa wali, siging tanaw srilo, yawanon mo.